Maayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Mayong balita alang sa mga public school teachers sa dakbayan sa Sugbo. Karong Domingo, i-release ang 10,000 pesos nga bonus gikan sa Cebu City Hall. I-release sa City Hall ang 50 milyones ka pesos alang sa 5,000 ka mga magtutudlo sa syudad isip financial assistance. Karong Biyernes, i-release usab sa City Hall ang 30,000 nga cash incentive sa tanang empleyado sa City Hall. Si Mayor Michael Rama nga gikatakdang muabot karong adlaw gikan sa Paris, France, mutambong sa distribution sa incentives. Giaprubahan ni atong Lunes sa Konseho sa Sugbo ang 201.9 million pesos nga supplemental budget diin 127.1 million pesos ang alang sa cash incentives. Adunay free ride sa publiko nga gidalit sa Robinsons Galleria Cebu sugod sa pag-abli sa bag-ong mall ugma. Mo-deploy og duha ka mga minibus ang Robinsons nga mobiyahe sugod alas 10 sa buntag hangtod alas 8 sa gabii. Matud sa pangu sa Operations Division sa Cebu City Transportation Office nga si Joy Tumula nga makaakomodar og 30 hangtod sa 40 ka mga pasahero ang matag bus. Ang usa ka bus mo-serve o mo-serbisyo hangtod Pier 4 padung sa Robinsons Galleria ug mobiyahe kada 30 minutos. Samtang ang usa ka bus mobiyahe gikan sa Fuente Osmeña padung sa bag-ong mall ug mogikan kada oras. Matud ni Tumulak nga wala nay gipabiyahe nga bus sa South ug sa Mandawi tungod kay aduna na may mga jeep nga ang ruta diretso sa Robinsons. Gihangop on elections ang desisyon sa Korte Suprema sa pagbasura sa petisyon sa Kabataan Party List ang pag-extend sa voters registration hangtod Enero 8, tuig 2016. Si Jimenez nagkayon nga maguba na ang timeline sa COMELEC alang sa election sa May 2016 kung i-extend pa ang voters registration. Matod sa Korte Suprema nga dili na matugutan ang extension sa voters registration tungod kay grabe ang epekto niini sa schedule sa COMELEC sa umaabot nga eleksyon. Ang petisyon gipasaka sa Kabataan Party List aron mahatagan og higayon ang mga bag-ong botante nga makaparehistro. Sabot ang Korte Suprema nga nahatagan og saktong higayon sa COMELEC voters registration gikan May 16, 2014 hangtod October 31, 2015 ug dili na magmahay ang COMELEC kung wala makarehistro ang ubang botante. Usa ka kumpanya nga giparagiya sa usa ka Pilipino ang mububo og puhunan alang sa pagtugtog oil refinery sa Italy. Ang South Industrial Energy Corporation muga 471 milyones pesos alang sa pagpunan ng oil refinery sa tubig Hindangan, Simonol, Tawi-Tawi. Magsug na commercial operation sa oil refinery sa katapusan sa 2017 ug gikatakdang buhat sa kagatos ng trabaho. Matod ni ARMM Governor Mujib Hataman nga investment sa ARMM niabot na sa 6.5 million pesos karong tuiga tungod sa pagsulod sa South Sea Industrial Energy Corporation. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Sa atong balitang business, formal na nga gitunol sa mga tag-iya kasagaran sa ila Cebuano ang 24 ka units sa Horizons 101, ang pinakataas nga building dinhi sa dakbayan sa Sugbo karong panahona. Gipasabot sa President
sa President o COO sa Taft Properties nga si Chris Narciso sa usa ka media get-together kagabi nga nagsugod na sila og handover sa mga units gikan pa sa niaging semana. We opened a total of 800 plus units already, and that's completely sold out. So we're trying to request at least additional 60 units from the Gaisanos just to give back a bit more to the clamor of the market. Mato ni Narciso nga sold out na ang mga units sa Tower 1 samtang padayon pa ang pag-develop sa Tower 2. We opened a total of 800 plus units already, and that's completely sold out. So we're trying to request at least additional 60 units from the Gaisanos just to give back a bit more to the clamor of the market. Ang Tower 1 adunay 55 ka andana samtang ang Tower 2 adunay 46 ka andana o kung sumahon adunay 101 ka mga andana. Usa kini ka proyekto sa Taft Property Incorporated kinsa gipanag-iya sa Metro Gaisano family kinsa gadala usab sa Metro Department Store, Metro Supermarket ug Super Metro Hypermarket. Ang Horizons 101 nahimutang sa Mango Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. O ganiya ang Balor Sudolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa mga ganahan ug magpaayo sa mga balay karong holiday season, ani ay napulo ka mga tips kung unsaon pagpanindot sa inyong mga balay. Gipostpone una ni Christine Reyes o fiancé niini nga si Ali Katibi ang ilang pagpakasal karong buwana. Mao kini ang gibutyag ni Christine ato sa iyang guest appearance kagahapon sa Chris TV. Mato niya nga na-stress siya sa wedding plan unya gipunan pa sa teleserye niya ug ang pagpatukod sa ilang balay. Aduna usab sila'y daghang lakaw ni Ali nga sila duha ang pirming mo decide unya duna sa higayon nga busy sab si Ali. Sigon sa aktres nga gusto unta nila ni Ali og backyard wedding karong buwana apan wala pa mahuman ang ilang balay. Mao nga imbes karong buwana sa Enero sa sunod tuig na lang ang ilang kasal ug adto kini ipahigayon sa isla sa Balesin, Quezon. So kuhay sa ubang mga kasal, butyag ni Christine nga ilang wedding relax lang apan intimate. Ang duha na engage ni atong Setyembre ug mga proud parents ni Baby Amara. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po niyo sa Twitter @SunstarShowbiz. Ug mga higala, 16 kaadlaw na lang ug Pasko na. Din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunstarOnline ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.
Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you!